But now, see now. Gimingaw bito ko ni Mayor. Long time no say pero sa hotel. Birthday na na eh. Ano ka dyan ah? Tuga bis dali mo makita guys. Lagi ya. Pero karami ko niya na magbuhok ko kasi lupigan man ko. Di Jun. Ajo Jun majang advice ni Jun. Gadyo mo pariban. Iyan ang buhok pa sa una te. Itong naitaas pa. Wala di ko man naitaas sa. Ingan eh, pero taas O, gadyo ni nga ng Mayor. Huwag magaban na pinaingan. pero sa una, lain na puto ka mura na pagkukuk. Kaya di umutang. Di ba puto mo yung nga na. Mapainin. Wala mo tisod lang no. Di pa lang layo tino. Nangay na dyan na Mayor. Ajo Jun pariban yun. Jag mo po, diningan na. Di ko ba? Di kamu sangit. Kaya di manod lain. Andi di maligo. Karon kamo naman nga. Magsige nagligo. Yun, nakayod na kayo. Oh, di nag-vlog. Nakayod na ni. Sa Mayor. Kuya nakitaan. Imposible. Yes. Possibly. Kaya ako rin nakakalam kay. Bitaw siya sa'yo. Pero may mong teacher someday. Jag, mga budis na yun. Grabe sa shirt mo sa akin ko. Mati nga mo, nagro mo na to. Mati nga naman. Asa ka dapat yun? Kanada? Isang asa. Ninggawas na magulbos ang newspaper. Sabi ko lingaw. Isang asa. Asa abot. Grabe. Magpuhod ko. Nag-order ko sa Basta baka nga sa Canada. Kanadang ko the city. Mama, oras na yung Sai City. Sa city Ada, hayon. bibidang. Bibi. City hayon. Mawawasan ko kayo na. Kita apa na yung pukul lang. Dah. Eh, kung mamagya, kung muramagya pukul lang gam. Puro Ipos ba? puro Ikaw ang pukul lang nga hipos na nga na. Agagawa ng sus, muram karlan. Punta na ako pinabukan. Alam mo yung pukul ni bagtira sa saling. Dah. Kaya Sai. alam, ipanihan sa ano ko pa na itong biskabaw. Grabe. Sabi ka po. Yung barnas kapa, manang nalain, ang hingin. Ala sa ton. Ara na dyan ni Padre nakita siyang tatay. Mura si Dagi sa katuig yung kakita. Wala yung hamis. Tanawa lagi kay gimingaw si Dani mo. Alayor. Si Mayor. Kanaton, kapuyaton. Kapuyaton. Ako no. Alala, di mo dangla. Namuot ko, Mayor. Butang na. Isa'y tatawagin si Mamay. Gimingaw kang Mamay. Ala, garaoy. The next day. Ganaghang karilibo. Muli na pug ko. Baiton! Ano si Baiton? Muli na mamali. Uy, dali. Bye-bye. Bye-bye. Pakialam na kayo na kung Bye-bye. Ito na yung floor kayo. Ano isang buto na ni? Ay, ito na may. Muli na mi. Baiton. Tagulis na nanay. Kailangan ka pikas. Bye. Bye, Dalton. Nagbataan eh. Muli na ko kay naghang karilibo na. Wala ka. A few moments later. Nauli na day ko. Gikan nila Florami. Sa. Malapi, ma. Grabe naglabad dyan ang kuhaan ko ka nang nai. Constipated. Manang napugas ko kaon ani. Hindi ko ganahan nga ni humok na. Kaso, kuhaan lagi ko, constipated. Dahil tayo sa tubig, dahil. Tubig.
Salamat. So sa atong sa ulog sa Feast of Fruit, atong himamaton ang atong mga Feast of First Fruits, atong himamaton ang atong mga kaisuunan, ato silang bakson baji ko baji uban sa kanang mga pagaksa o higala. Andito rin at lawa, nabalik tayo na nag-iusap. Nagana sa Diyos, nagkakasadya. Nabalik tayo sa iyong malagwag, nabasa lang ngayon sa kanluran. Next day. May bata naglambing. Sabi mo guys. Hey guys, mga tanin ko diya. Dami ko pao. Karon day guys. Story time. Si Aliana din eskwela na. Hi mo na. Hi ka. Day bata naglambing ba maglambing din si Dana magpasabak-sabak man. Pasalamat ka was Aliana. Bakit? Pag nandito si Aliana magsisilo si Aliana. Pag nagpapaganyan ka sa akin, nagpapakandong. Bakit? Wala, magsisilo siya. Bakit nga magsilos? Siyempre, mama niya ako, tapos naglapit-lapit ka sa akin, magsisilo siya. Ano yung magsisilos? Ano sasabihin niya pag nasilos? Galit sa'yo. Away, hampasin ako niyan. Ito guys, story time. Karon di ay. Kuhan lagi ka na si Aliana ito nasuskilahan. Igoran sa ipahatid. Alam siyang ipahatid ni kuya. Diya, ako kay mapay paghaman panahan ng labamang ko. Ano naman ko mahatid, kay laig paminas ang lawas, kuhan ka na
Gidismenorrhea ko. Bin ka sakit ang puson. Murag ka nang naipiling na ho ka nang tingnan na. Sakit ang batang, sakit ang mga legs, di masabot. Diyan na, namipaw na. Kay si kuya nang hamas kuya. First time kumain ng ganito? Masarap? Sarap. Lami mo siya guys kay pugad man. Ito? Pero tinahalan naman siya sausaw sa sugar. Para na lasa. Lami lagi. Lami siya guys kay kuan pughad. Hindi. Ang ingay. Mga na ako magkapinto. Nada ko i-share guys ba? Kadang ara ning ipasabot sa katong dahi. Ning comments na haningan nga. Halam ako ng Luis Aliana sa social media kay kana ko nang hapan jud ko na si Jang. Gapil sa akong pag-vlog ang katong ang gipaluhod bitaw. Ako nang giluloy. Anong kinahanglan pa kuno i-video? Murag ka to sa ning comment siguro. Ang paminaw ko na to si Jang kanang bago pang nakaka-vlog sa ang YouTube kay dugar ra na sa Aliana giapil sa ang mga vlog. Hinja sa una sa nagtrabaho pa kog Manila. Kay kuan pa man ko 2 years pa man ko nag-vlog. Kuan ka na Aliana 2 years pa akong nag-vlog pero sa katong wa pa ko nakauli dari si Aliana na-expose na dyan na siya sa social media kay giapil na siya sa mga vlog nila Florami. Ang mga tao na nakahibaw na dyan wa po na namo siya gitago. Kuan ka na sa wa pa ko nag-vlog. Si Aliana nakita na. Apil na siya sa mga vlog nila Florami. Nang ako, wa man ning ganggiluloy kay agahang content kuan man ang content. Kanang daily vlog, maapil man gud sa Aliana dana kay kami mang duha. Unja okay ra man pud nga si Jang gipaluhod kay para na di magtuluoy, agluoy ug gikulata. Na may ning react ningon nga kuan kinahanglan pa ba ko nga naghaal mo ko ng giluloy sa payong buhat ng giluloy mo dyan gikulata. Hindi. Natural mga dyan ang maapil dyan sa vlog kay gaha ang content kay daily vlog man. Hindi ang po na nagitago. Ang po nang tapos dyan bang gitago kung lamay kay kanang ingana si Jaghimtang itago di ay. Huwag po na namo gikawaw kay ikaw nung nga ning comments, ikaw siguro na kay anak nga parang nga ng Aliana, siguro. Hindi mo siguro ikaw, wow. Wapay grasya ng mga tao nga ikaw, wow, ilang anak nga kumulaman kay kanang kuan si Ja. Autism, itago na lang mga jiday na. Ano no? Si Aliana wala gikauwaw. Dapat ako inahan og nga na parang Aliana daghan po kadyong mga inahan nga nakaanak og parang Aliana.
kanang naikindi pangilinan. Nagkuan po na siya, nag-daily vlog. Huwag po na dyan gikauwa o himtang sa diyang anak. Ija man pong ipakita o ginsa na dyan pagdisiplina. Di man naingog sa giluy-luoy kaya ho ang gi-appeal sa akong vlog. Kuan na, part na sa akong daily vlog. Muna nga, siguro wala ka kasabot. Kuan na, magiluy-luoy, uy. Tiyaw.